Ang atong tubag sa Salmo nagpahayag og usa ka kamatuoran nga usahay dili kayo nato tuuhan. Ningon diri, ang imong mga pulong o Ginoo, espiritu o kinabuhi. Kinsay mo tuo nga tinuod ni tasang kamot. Tanawa, di ba 5 ra ka buk ang isas kamot. Musbon ako ha, matud pa diri, ang imong mga pulong o Ginoo, espiritu o kinabuhi. Kinsay mo tuo? May kadaghan-daghan ang uban nakatog dito. Pasabot og way pulong sa Ginoo, mamatay ta, wa nay kinabuhi. Og way pulong sa Ginoo, wa na sadtay mahimo, kay ang Ginoo ang pulong niya espiritu man. Hisgot gani nag-espiritu, pasabot tuburan sa tanang gahom. Ang gahom sa Ginoo mao ang Espiritu Santo. Muna, kinsa maning pulong nagihisgutan dinhi? Ang pulong mao si kusga. Kana. Maayo kay nakatubag. Ang nakatubag pwede na mo mga matay. Nga naman, kailan naman mong Kristo mabanhaw na ta? Kailan naman? Matud pa ni Kristo, kinsa tong magpabilin diri kanako, isip ako mo'y punuan, niya kamo mo'y sanga, di na gid mo mamatay. Kay ako nabanhaw, human namatay, kamusad, mabanhaw sad mo inig kamatay. So kanang nakahibaw nga ang pulong di ay nga mao ang espiritu o kinabuhi, mao si Kristo, congratulations. Nya karon, unsa may mahitabo kung tinuod tang nituo nga si Kristo mao ang pulong nga naghatag og espiritu og kinabuhi, di na gid ta mangita og lain pang butang. Ang atong pangitaon mao ra gid ni si Kristo. Wala ka nang hahanapin pa. Sige, lingi ako na imong tupad. Yung nangita pa karog kwarta. Nangita pa kag kwarta ron. Kay basig naiuban mo abroad god, naiuban di mo simba, naiuban biyaan ang pamilya kay nangita og kwarta. Pero wa naman rin nangitag Kristo. Wa may nangita og pulong sa Ginoo. Din amang gani. Kisa man dinhi ang magsigig og basag Biblia kada adlaw. Kasang kamot? Tayo sa dito ni basag Biblia. Unsa mang bersikuluhan ang nag-ingon nga ibaligya ang tanan o ihatag ang halin ngadto sa mga kabos. Unsa nang bersikuloha? Esther. Wa ka kaybaw no. Mao na wa sa geto nimo mabasag maayo. Kay og magsigitag basas Biblia nya ang atong sentro mao ang pulong sa Ginoo. Mapariha ta aning unang pagbasa nagibasa ni Esdras og sa mga pari nya ilang gipasabot ang pulong sa Ginoo. Ang mga tawo nang hilak, nganong nihilak man sila, ilang naamguhan nga daghan kay kog kalapasan nga nabuhat sa pulong sa kinabuhi. Kamo dinhi pagbasa diri sa pulong, nakaamgo mo nga naamoy sala. Ha? Naamoy naamguhan? Sige ko no, i-share sa imong tupad ing nakaamgo jud ko nga nakasa ko sa akong bana. Sige ingna ko no, or sa akong asawa o sa akong mamag papa o sa akong mga anak. Oy, daghan kay nato dinhi inig humagsimba kusog lang gyapon kayong modipinsa sa iyang sala. Atong ingnon ayaw na mo anang pamalikas. Maingon din, kinsa bagoy di mamalikas, kapugong ka, mga anak nga buangon kayo. Himuon pang rason ang mga anak. Ayaw na mo pagsigig yaw-yaw. Kinsa mo siya di magyaw-yaw ng mga tapulan kay mga anak. Di mo yaw-yawan, di ka mo liho. Mga anak, ayaw yaw-yawi yun. Di man gud yaw-yaw ang makapalihok sa tao. Unsa may makapalihok sa tao?
Hibaw mag-unsa? Kana bang makapahimo niyang active? Mo kibaw? Oy, pasti lang di malasa ninyo. Ang makapa-active yun sa tao, kana yung gugma. Tanawa ng taong mahigugma. Pagkalagsika yun. Blooming pa kayo. Taghoy-taghoy ko na. Buhaton, kugihan kinastanan ka nang nahigugma. Kugihan kayo. Tanawa ng taong bigo sa pag-ibig. Luya kayo. Sa puwangon pas tanaw. Naging mo, naunsa ka? Man. Ha? Di ba? Na eh. Pero kanang na in love. Bisag, pari ka na. Sus. Aktibuha lagi. Pas kay gliho koy. Kana gud kunong edad og 80, 70, 40 lagsika basta ma-in love. Pero kanang 16 years old nga bigo sa pag-ibig, hapit dili mo bangon, hapit di mo lihok, bugat kayo lawas. Nabantay mo? Kanus amugaan ang imong dughan kung naa kay nainlaban. Kanus amo bugat kung pinagtaksilan ka. Diba? Ay kamo mga asawa, di mo bugat inyong kasing-kasing og mahibaw mo ang inyong bana tuwa sa dayong hikap-hikap dito sa kilid. Bugat oy, nya kamo mga bana, di mo mubugat inyong kasing-kasing nga mahibaw mo ang inyong asawa gihikap-hikap sa dayong pare. Michael, ipatay tao. Muna, ang pulong sa Ginoo nakasintro sad sa gugma. Nya unsa may bungas gugma? Panaghiusa, unity. Muna nga ang images or image na gi-project ni St. Paul sa atong second reading, nakitang tanan kung naghigugmaay na ta, sintro na nato ang pulong, mahimo na tang usa ka lawas ni Kristo nga dunay daghang bahin pero nagkahiusa ang matag bahin niini. Kamo, nagkahiusa mo sa inyong pamilya. Ug wa mo nagkahiusa, pasabot, wa mo mutuo ni Kristo. Basta mutuo lang kang Kristo, magkahiusa yun. Bisag unsa pa ng inyong kahimtang, bisag lain-lain pamugnaong, lain-lain mong batasan, lain-lain tag nationality. Nga naman, kay si Kristo gugma man, kaning gugma, sana, kana ganing, wa ginay limit ang gugma, makarecognize na siya, bisag lipa magka sinabot ang ilang dialect. Di ba? Nganong nangaminyo managtagalaing nasod ang ato dinhing mga babae. Yang ila ganing naminyuan, bawog na kay glawas. Ana na kayo, bawog na kayo. Kunot na kay bukton. Nya ila dayong ana-anaan silang bukton. Mga ang atong tag 20 anyos nga mga dalaga, na si uban, mga byuda, nakauyab sa dito. Kuso kay darling. Ang ila tong darling, hapit na mga tagak ang mga panitriari. Ambot o ambot lang ako kay sa dito. Di ba na usogod ka ng gugmay, pero tungod sa gugma, wa mo edad wa mo ila og edad, dili question ang edad. Age doesn't matter. Di ba? Kadaghang mga batanong lalaki naminyo og tiguwa nga babae, daghan sa kayong batanon nga babae naminyo sa tiguwa nga lalaki, pari gani naminyo mga namgay ng gawas pagkapari kay naminyo. Maapil basan nga na usahay mo na gugma nya unsa may mahitabo inig higugma na mahimutang usa ka lawas, kamao na tang mubati sa atong isig katao bisan pag layo o duol siya nimo. Tanawa ra gud ng imong lawas ba pilay distansya sa imong ulo ngadto sa imong lapalapa, layo no? Kung matunok ang imong lapalapa, mubati bang imong ulo? Sige, suway unya naidaghang kay botilya dito na nang atong diha luyo, pagbuak og usa ka botilya niya iatake, di ba ang imong ulo mubati gid, ay kasakitan na unya. Unsa may bation sa ubang bahin sa imong lawas, mubati sa
mahibong mo ka, ang imong baba, mahiwi. Ang imong tudlo na dito sa kumingking stiil na natunok, hiwi ang baba. Nga naman na, nibati siya. Kanya, imong luha, ni agas, imong mata, ni agas, luha. Nga naman, nibati. Kamo, nibati mo sa inyong silingan, nga wanay atop. Nibati mo? Kung nito mo Ginoo, mo bati yung ka, makapalit yung ka sa kapligo, 11 minos. Ana, pero mingon ka, bahala lang, manihos lang ilaw eh. Yawanon ka. Yawanon. Mobita ng pasalamat ang daghang nibati karon nato. Nagka-order na taog mga 4,600 kapligo nga sin. Basig ma-deliver to karong mga Martes o Merkulis. Ipanghatag nato ngadto sa mga 690 ka pamilya nato dinhi nga nawagtangag mga atop. May lang na makatabang-tabang tagjutay silang atop. Kinsa may nibati sa mga gipanginahanglan dinis atong parokya. Dili taga dinhi, na ay taga Amerika, taga Canada, Australia, inana bang? Kanasang bata nga wa mo bati na to dito lang nas gawa sibut. Abi tayo mga anak sa gitsyagit dito lang nas gawa sa haron di na takabati. Unya kanang unsa may nahitabo nasulbad ang atong pipila ka mga problema dinhi sa maning problema sa atong parokya inana tungod sa mga taong tibok kalibutan nga mituos Ginoo nahimong duol sila nato mibati nato kanang imong tupad duol bang gyud kay na lingi ako no pangutan-a ingna nibati ka sa akong gibati ngutana ba ingna nibati karon sa akong gibati sige na ang di man mo mulingi kung di mo ka maong mulingi anang inyong tupad samot na ang katong layo. Nang pasalamat kita aning namalit sa itong mga slots dinhi lagyo kayo tibok suok sa kalibutan pulos yun sila namalit og mga slots nato karon atay tulo ka book slots gipamaligya. Una, Heavenly Joy kaning atong dekorasyon o ang ipakaon nato sa jail kada buwan for 1 year na maligya tag 5,000 katag pila to 5,000 katag 300 per slot ang ato ng halin niabot nag 1,255 slots atong pakpakan ang namalit ani ikaduha natong slot karon tag 500 para sa atong pista karong Sabado sa Santo Niño nya kani Santo Niño kay hagkanan man gini angan sa atong slot kay hagkan halad ang gugma kang ninyo hagkan kinsay mo palit ani tag 500 man ni per slot hagkan mo ni Santo Niño ug di mo palit hagkan mo spare tag 500 ni siya unya ang atong halin as of yesterday niabot na sad og 359 pakpak unya kay 1,000 raman ka slots 641 na lang ang nahibilin dali-dali mo palit ani aron mahagkan mong Santo Niño ikatulo sad nga slot nato kay blessingan naman i-consecrate naman ang kapilinya di Fatima dito sa San Remigio kato atong gitukod ana karong Abril 4 na maligya na sa tag slot kay gibana-bana man nga moabot og mga 10 million ang magasto kay himuon man ning usa ka Marian Jubilee international event sa atong archdiocese part sa pag-close sa 500 YOC namaligya sa taran og 10,000 ka slots nga tag 1,000 sa Mother Mary's Healing and Deliverance katong gipamaligya nato sa una ba kamong namalit adto para pagtukod sa kapilinya pamalit sad mo karon para sa pag-blessing na pag-consecrate na sa atong gitukod na kapilinya or chapel sa mahal nga Birhen kining ni ang mga butanga opportunity ni nga mapakita natong nagkahiusa ta
nibati ta sa usag-usa. Nya unsa man say mahitabuan tagaan sa taog grasya. Tanawa di banay usa wa na kamata. Nibati sila. Kinsa dihay, oy kaning asyirit dianay wa na ka mata diri. Wa tingali ni kapainit. Kisay kamao dihang mo sulpisel aron nga di ni matiwas. Maulian raw na kay naa may Espiritu Santo. Sige, padayon lang ta ha. Ato lang sa gunang misahan o bato mo ano ba dayon. Sunod lang sa day nato karong alauna. Hindi nabuhi naman. So muna kana ganing ato lang na siyang sana ipakita ba ang atong panaghiusa panahon nga ang simbahan moimbitar nato og mga panahon nga kita makatampo. Nabitay atong kaning pakaon dias presuhan, mugasto man ta nagtag 40,000 kada buwan na ay di sa ni siya kayo maayo pagkabutang pero manggihatagon ni saad siya sa pader ako lay angton sa ika-Oktubre kay tiguman na nako gikan karon January ba iyang tiguman kutob Oktubre siya'y moangkon sa 40,000 karong Oktubre. Nakaingon jud ko nga grabihan niya no kanang niya bang pagbati ba ordinaryong pagkatao niya mo offer siya kay mo bati gyud kuno siya ning mga piniriso gyud kuno nambot wa ba ni siya mapriso kasuna bati gyud kuno siya ana nya murag kuan jud kuno ang iyang dughan ba murag jud kuno imbitaron jud kuno nga mukuan mo na magtigom siya gikan karon sa iyang mga sweldo iya kuno nang tiguban siya mo angkon sa ika-Oktubre layo pa gyud kamo mo angkon mo sunod buwan. Tanawa di ba dahil lamog duko-duko namagitay daghan rin problema bitang mga selfish kay tas tanan kana bitang ang ato ra gyud gihuna-huna tanawa ng kamot kanang imong kamot nga di na mo bati sa gibati diri speakers unsay mahitabo niya ma-paralyze ini ka paralyze mo kuyos ng imong kamot kana bang di na siya mangilabot ba mag-ana na lang muna, magkungkong kanang di na siya mangilabot, magkungkong tanawa na mga tao nga mga di gyud mangilabot sa silingan, tanawa mga naong uga yawanon kay mata nang sigahog mata niya ang tingog anak nila bugat pero tanawa na mga tao manggihatagon pagka smiling smiling kay na sila bisag hapit na sila makuyapi smiling muna siya ang nakanindot ang gugma sa pulong sa Dios espiritu og kinabuhi pero mulihok ra ni siya kung tugutan nato nga ang pulong sa Dios matuman dinhi sa atong kinabuhi manindog ta